Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, magsadya unta ang mga maayong tao diha sa sumpay. Wa mo kay nongdong diha sa Ginoo. Ug ato sa ning himuong negative, magguol unta, maghilak unta ang mga buangong tao diha sa demonyo. Ana. Nilingay mong tupad ning na maayo kang tao, na maayo ka o buangon. Narabay daghan mo ingon, ako, Padre, nagminatarong yu ko sa akong pagkatao, wa gyud ko'y gibinuangan, wa ko'y gilupigan, pero ay lang gyud ko nilag binuangi, wa ra ba gyud ko manghilabot nila. Ano? Unsa man na siya, maayo na siyang tao o buangon? Mura siyag maayo pero naay gi-reserve nga kabuang. Nya ingon siya, ay lang gyud ko unahi kay wa ra ba gyud ko manghilabot. Ilag ay kong binuangan, kailagi na sila kinsa ko. Na siya, buangon gyapon na siya, pero iya palang reserve for emergency use only. Pero buangon ra gyapon. Na kinsa man gid ning tao nga maayong tao nga magsadya gyud diha sa Ginoo, kanang malipay gyud diha sa Ginoo ba? Kanang tao nga gustong mosunod ni Kristo. Gusto nga maparihas ni Kristo. Nilingay mong tupad na gusto kang maparihas ni Kristo. Gusto ka? Nya moingon gyud na siya, adi lang ko kay gipatay man to. Buangon ang tawhana. Kay og di ta maliwat ni Kristo, ato kita maliwat sa demonyo. Og mao na sa atong unang pagbasa si San Juan niingon gid siya diri nga ang kinabuhi diha ni Kristo og nakita nila ang kinabuhi nya. Kining maong kinabuhi gipatay ni, pero napamatud-an nila nga ang kinabuhi di gyud mamatay. Mo ni ilang gisangyaw sa ebanghelyo si nga di na kita mamatay kay didto sa gitawag og empty tomb. Usa si San Juan og si Pedro nga nakakita gyud nga ang lubnganan nga gilubngan sa gitawag natog namatay nga lawas empty na. Wa na didto after mga 2 days kapin or 3 days ang pagkwinta ato kay Bernes namatay, pagka Domingo na empty naman ang lubnganan niya. Ang gipadagan sa mga sundao nga istorya nga gikawat ang lawas nga patay sa mga apostoles. Og kung gikawat pa, maapil untag ang panapton nga giputo sa ulo o giputo sa lawas. Pero may man kayong pagkapilo, gilain og pilo ang panapton nga giputo sa o panapton sad nga giputo sa lawas. Kinsa bang kawatana nga mamilo pa? No? Nya na ang mga sundao nagtan-aw na skilid nya nakahigayon lang yung kapag suod kay gaduka-duka ba tong sundao, mamilo pa ka dito. Nga batanon gani karon di na magikamaong mamilo nga wa ginay gabantay ang sundao nila. Biyaan raman diha nga lukot-lukot ang mga gihigdaan. Pero kadto may pagkapilo pasabot dunay saman dunay proper nga paggawas o kinsa may nigawas nga pinahimutang ang Ginoo nga mao ang kinabuhi nya. Kun motuo ta ani ang resulta, di na kita mahadlok mamatay mo ginay una. Ngilingay mong tupad ning na daghan na ra barong nangamatay, okay ra nimo ika January
Ina-okay na nimo karong January 2025. Ana. Nandaghan naman giro nga matay niya. Mura ganin na isang mahadlok. Ing na dayon, wa kay kinabuhi. Mao na siya, munang magsadya gyud ang mga taong buutan, ang mga taong nga liwat ni Kristo, magsadya gyud kay gisayunan ka, dili na ta mahadlok mamatay. Ang babag sa atong pagmaya, ang babag sa atong pagsadya kanimang kahadlok. Bisag unsa pa nimo kadato, bisag unsa pa ka secured sa imong gipuy-an kay naa jud ka sa gated subdivision, naa pa jud kay guard sa main entrance sa subdivision, na pa jud kay security guard nga imo diha sa imong balay, na pa jud kay CCTV ana tanan, na pa kay mga control sa imong pultahan nga imo lang kontrolon sa cellphone ana malak ng imong pultahan, wa nay makasud, bulletproof pa gyud imong sakyanan. Pero mahadlok kang mamatay, wa lang gyapon kay kalipay, magpanglingi ra gyapon ka. Mao na siya ang unang rason nganong magsadya. Ikaduha nga magsadya tungod kay ang Ginoo nga atong gisunod mao ang gamhanan sa tanan. Nothing is impossible with God. Ana siya. Nilingi ana sa di mong tupad. Sige lang itag lingi-lingi aron di ni mo tikig atong liog. Ing na mutuo ka nga mausab pa ng imong naong sa Ginoo. Ing na tuo ka nga ang Ginoo makausab ng imong naong. Zan tuo mo dili. Kay ang mga tao nga wa mo tuo nga ang Ginoo makausab sa atong naong, ang Ginoo mo'y nagbuhat sa atong naong, magpatabang ngadtos mga tao nga muritukis naong, muritukis sa kilay, muritukis sa pilok, muritukis sa colors buhok, muritukis buhok, uban pa diha mga naong irituki, mga ilong patason, ana mga ngabil pabukaron ug uban pa. Mugastog dagkong kwarta para irituki ang naong aron kuno mausab. Ang Ginoo ray makausab ana Ginoo ra gyud. Unsaon man pag-usab sa Ginoo ang atong naong. Ang iyang yung usbon sa atong naong kana gyung mga yawanon nga naong iyang himuong Dios nun. Kay ang labing ngilad nga naong kana gyung mumarka nas imong naong ang naong sa yawa. Ngilingyan na sa imong tupad. Ing natanaw nimo sa akong naong na ay Ginoo nimarka sa akong naong ang naong sa Ginoo. May daghan na kayrong mga ginikanan na ang tanaw nila sa ilang mga anak yawa na pisti og inatay ang naong. Mao na magsige na sila pamalikas, kamong mga yawa mo, kamong mga pistiha mo, kamong mga inataya mo, unsa pa ng ilang mga balikas. Mao na ilang nakita sa ilang mga anak hasta ang luoya. Nga naman, kay ang ilasang kasing-kasing sa mga ginikanan, wa na mahigugmas Ginoo og dili na suod sa Ginoo. Daghan sa rong mga asawa nga nagsige nagtan-aw sa ilang mga bana nga animal, yawa, pisti, ana. Di ba? Ambot wa ba ka manimba rong ubang asawa, no? Nga wa na kailas iyang bana. Og daghan sang mga bana nga wa na sad kakitag naong sa Ginoo sa ilang asawa. Mas gwapo pa o mas gwapa pa ang katong naas kidlap-kidlap kaysa ilang asawa. Mas gwapa pa usahay ang ilang maid kaysa ilang asawa. Hasta pang ilang labandira mas gwapa pa kaysa asawa. Nga naman, kay ang asawa sad wa na sad mahigugmas Ginoo ang pulong og ang mga buhat sa asawa. Duol-duol na sa pulong og buhat siyawa. Muna kung suod tas Ginoo magsadya gyud kay nga naman usbon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Karong Pasko
usbon ginatong kasing-kasing. Kanang dili gyud mo palit og slat, unsa man na sila naong yawanon o Diosnon. Ito bag. Uy, kana bang di gyud mo palit og slat pa bisag atong baligyaan sige slat, maminaw ra nya di gyud mo palit. Unsa nila Diosnon, yawanon. Kusga ba? Kana anong dugay? Dugaya sa inyo mo tubag abi kay nangaigo man mo nya, di lang gyud inyo tubagon. Kanang objective lang ba? Yes, yawanon. Nga naman, wa man na maghatag og kalipay nato. Wa man na maghatag og kalipay sa mga tao nga atong pahilunaan aning atong slat. By the way, ang ato ding slat sa litson karon ra ba ni gamiton rong gabi atong litson. Last na lang sa ron atong pamaligya. Napabayay daghang-daghang nahibilin. 30 man to kaslat. Ang atong halin iabot nag 17 kaslat, napay 13 kaslats. Pero pakpakan na to ha, ang 17 kaslats. Karon na ang last, pero pwede padawaton ugma. Aron, basin pa din, mahurot gining 13 kaslats. Lingya imong tupad, na baligya ko tong among baboy kay ipalit na kog slat. Nakatong baboy na mo nga salin sa sa tong kuana, sa tong sakitang ni patay sa mga baboy, ASF, African swine. Kana inaibaligya to na akong among salin dito sa ASF aron akong ipalit og slat. Lipaya lagi. Hasta ikaw nga nibuhat ana, malipayon kayo. Ndot kay nastanan. Muna, naigsoon, si San Juan, nakasinati sa maong kalipay, kay wara siya masuod ni Kristo. Nasuod pagid siya sa mahal nga Birhen Maria. Kay dito ni Puyo, si Maria tipon kaniya, aron tudluan pagid siya og mas lawom nga kasinatian, mas lawom nga kamatuoran bahin sa atong kaluwasan. Muna sa tanang ebanghelista, upat man sila kabuk, Mateo, Mark, Luke, John. Si San Juan ra, si Saint John ra gyud sa iyang ebanghelyo nga nagsugod siya didto sa langit. Ang iya bang gisangyaw, gasugod sa langit. Kanang gitawag na to chapter 1, the prologue sa gospel ni John. Ningon din siya, katong gibasa na to, gahapon ba to? Ang pulong, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong uban na sa Dios, og ang pulong Dios, og pinaagi sa pulong nahimo ang tanan. Unya ang pulong nahimong tao, mao na to si Kristo. Og ni Puyo uban kanato. Si John ray nagsulti ana nganuman dili lang kay suod siya ni Kristo, suod pagid siya ni Maria. Siyempre si Maria gyud mo'y magsigig sulti niya nga kana katong akong gianak, katong inyong maestro, pulong tos Ginoo. Nya gihatag to nga rin ako. Hindi man to gikan mader. Ingon ito si John, siya gikan gyud to dito sa langit. Kay ang pulong sa Ginoo mao maginahinungdan nga nahimo ang tanan. Nya kinsa man sa gatudlo ni Maria, ang Espiritu Santo. Kay si Maria napuno man sa Espiritu Santo. The knowledge, the wisdom of God is the Holy Spirit. Mao na ningon si Jesus, tudluan mo sa Espiritu Santo sa tanan nga kamatuoran nga angay ninyong masayran, nga dili pa nako kayang isulti ninyo karon. Og si Maria puno ni ana. Ma-privilege kayo si John. Kita sa dinhi, privilege pud ta kay nanam sa tay debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na mutuo baka nga og mamatay ka karon adto ka sa langit. Ing na mutuo ka. Nya moingon gani siya ayaw lang sa karon. Wa na siya motoo. Pero mamatay ka karon, nya nituo ka nga maadto ka sa langit, gikan karon hangtod ka mamatay, ang imong kinabuhi
magsadya gyud, malipayon. Nga naman, tungod kay ang kinabuhi di man mamatay, ang lubnganan nga lubngan nato pwede ra gyud maimti, kay ang kinabuhi belongs to God, not here on earth. Beneficiary ra gyud ning kalibutan, mga igsoon, sa kinabuhi. Pero ang tinuod yung author o owner sa kinabuhi is God. Pero kawaton lang ni siyawa. Kung mawa na ning atong kasuod sa Ginoo, mao na ang kinabuhi, mag-antos na, dili mamatay pero mag-antos didto sa gitawag og impyerno. Hinaut-unta sa pagpadayon nato sa atong kinabuhi, dili lang kay malipay ta o maglipay ta, lipayon pagid nato ang atong isig katawo.